base po na sa atong mga koneksyon, no? Muna i-sustain na to karon. Kaya nga atong city, majority sa city council, dili mo pondo o financial assistance. Dili ta punduhan. Ato 5 million na to, gihangyo. Wag yun. Kanag yung, Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! gimahal ba nato ang mga dumagitenyos nga dili nato i-delay ang budget, dili sila mo suffer. May gani nga naghanta og mga connection ato mga higala nga senador, mga congressmen dito sa taas, pati sa Malacanang nga nanghatag og ayuda by way of AX, tupad kanang MAIP nga kanang medical assistance, napay PCSO, nga muna tabang na to diri sa Dumaguete. Di po na mahatag nila kung dili po credible ang atong administrasyon. Base po na sa atong mga koneksyon, no? Muna i-sustain na to karon. Kaya nga atong city, majority sa city council, dili mo pondo o financial assistance. Dili ta punduhan. Ato 5 million na to, gihangyo. Wag yun. Kanag yung, kung naban ni kasing-kasing, asa kagi gibutang ilang kasing-kasing, basta simple na dili na maadto sa mayor. Kaya ang mayor, dili na proyekto. Okay, dili na ugumon sa mayor. Dili na quarry. Dili na project, dili na komisyon sa DPWH. Wala na. Para na sa mga tao. So, as I said, dili ko ma-surprise nga gahi sila karon kay kito mga ning klaro nga gihangyo nako nga 5 million para sa mga pobre, emergency assistance. Gyud sa dog una-una bisag kisay maguna-una. Ang problema na nato gahilom-hilom ra ang mga indigent, ang mga tao, ang mga media. Dito interview ko sa media ga abot lang mahadlok ba sila or hilumon ra gyud sila. You have to fight for your rights. Na naman na, you convince your public officials, kapo mapigapili niya na nila. Kumbinsihin ninyo nga kawatang-kwata na agi, nangulikta ang atong administrasyon, pamaagi sa atong city administrator, sa atong tesorero, okay? Na ay atong depensa, atong city health, atong depensa, gitabangan ta ni General Rawas, na atatanan. Si Carissa, Lone Ranger, dutay ra sila. Pero, di na ito ipagig legal. Kay ako, legal mangyugo, di mo ko kinanglan mo, sangkit og legal advisor nga, unsay akong next move. Ako ba nang i-adjourn or dili? Di ko mo sangkit, kaya ako abogado na ko, kabalo ko what I am doing. Okay? Second opinion na lang tingali, but di na lang na ito pag-iag abogado kay kuan mataging nangapilor ako. Simple lang, logic na itong gamiton. May sugot na si Mayor nga ihatag ang inyong gusto. Move forward. Okay? I-endorse na ako ilang gusto. Ayaw lang nato kuan. Kung nasayop maganita nga ibalik dito, kung sayop magaling dili, paon na nato kan, kalimtan na natong price. Ang una-una nato dili si Mayor ipi inyong kontra ani. Ang mga tao nga mapiktuhan, mga empleyado, ang inyong makontra ani, dili ako. Di naman po kumudagag Mayor, di naman kumudagag Mayor. Basit, tingali. Kung hagiton ko, ako asawa, di maganang mudagan ako. Di magali ko kalakaw na kay akong cellulitis. Hindi na ko kadakan. Di ba? So, kidding aside, kung tiunay yung gang kuan, politiko, that's giving a bad name to politicians ba nga. At in the first place, tao ra gud ta. May kung gingon nga, humanity should come first before politics. Ato ihatag ang katawhan, what is due. Atong tabangan. Bubitaw na ning kamot ang administrasyon nato nga mangulikta o buhis para natay ikahatag. Okay? Kana kung intelligent, i-interview ko. Ikaw,
May galig na ako intelligence fund para akong maapod-apod sa itong mga amigo sa kahanginan. Pamo ko intelligence fund, wa ko'y mahatang ninyong pakape man lang. Di ba? O, di ba? So, wag ko tay bahibo kung manay atong sige wala to ipatigbabaw ang legality ang unsa diha napoy mo storyag legality nga wa magaling ka taak og law school. Pero ito ang legality legal magyapon. Margi sa legal wa kay right to talk of legality kay unfair kayo mo debate ka ni attorney Carissa Tolentino nga professor sa law school mo debate ka niya di ko ingon nga insakto siya sige but unfair kay ninyo kay di ko mo kasugakod because you are just quoting lawyers nga maayo ba ng inyong gikot ingnan nagkisig advice ninyo kung insakto ba na you are just mouthing the legal opinion of whoever lawyer is coaching you mora na kining amo kay abogado man di nila kailangan i-coach og abogado especially si Carissa Tolentino nga practicing lawyer nga bisan magdili walay politika si General Ray Lawas si Gigi Esmindia bisag walay politika mabuhi ra in taon diba mas mabuhi og nasa private nga wala mis politika that is what I can assure you nga kini atong grupo wa mi gasalig o politika wa mi gasalig og komisyon sa kontrata sa gobyerno wala may quarry, wala may anomalya. Public service na kita yung taon. Kung di na mo ganahan ng klaseng service, inyuhan na lang ng dumagiti. Tanaw na itong sayon ba na. Diba? Lisod kayo nasa public official. Kayaan pa ka. Bisag ko kay sala. Anawa ka. Gaprotektar na ka sa tinago. Para dili sila mahumon, dili sila malunupan. Kayaan pa ka. Hulata kung mahitabo sa Tacloban, kana sa Sindong, akitong sa Yolanda, nga karon dili na nila ma-recover. Nanay na nga matay. Di na nanay mo ma-recover. Bisa pag di na madalag rehabilitation. Di na madalag rehab. Kada ganay ng opisyalis nga niyagi rehab. Pero kanang rehabilitation sa rehabilitation sa tinago, dili na rehab nga tiaw-tiaw. Diba? Kinahanglan bitag rehabilitation center diri sa syudad. Amo na nang gi-mention ni General Ray Lawas patong fight against drugs. Rehabilitation sa province, sa city, o bisag usan na lang anto na po nang giingnan even si Senator Bong Revilla. Kay kinahanglan gitag rehab center diri para ma-effective ang atong fight against drugs. Kinahanglan tag rehab. Kay sayang kung ma-rehabilitated ka, who knows, mahimo pa kang government official. O di sayang. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon Balita!